Ingatan to po. Ayo, tumuli na kayo. Sing ang sa Cakap po, nanala mo durian, bubalik ta mo. Napalay, palay din. Dengan pagtuwa ka mangudo ko pan. hindi ka nabungkas ka, nabukatan tumatawang. Ay, dada. Hoy! Lagi na sila ang napaiwatan na unjal. Ano ka na? Ah, nakata si Juway, rami akaturo. Ay, Kaya po. Itaw ulit yun. anak, ganyan nga nila. Hindi pa. Nasa kaso di ko Agad nakalim na niya. Ano pa, baka gusto mo mag-request, magaling siya.
Barang na yung ginadagarin na. Ano kuncian? Ano? Ano kuncian? Ano kuncian lagi si Mau? Baka pa siya. Sino to? Kuncian, di kaki kiri ka? Ada kuncian di kaki kiri ka? Kuncian di kaki kiri ka? Lihat sino si kuncian. Ano to yun, no? Ada grupo ya. Hindi, gwapo pa na, nagwapo pa. It's rainy. Mangko, ada kadar. Ah, obreya. Di mana mau singtang? Dia kata bang si kuncian Lasim. Watai ka di Muhammad aku si Sambai. Aido. Aduh. Ah, naulit. Lagi ada tua. Ano matan? Ya ada sih kusaknya kasa. Almarhum sunurat tawa. Wa pamilya na ino ba ko ibu
Aduh. Aduh, tumo ko cuma tetangga kia sem. Aduh. Kilang ngoro nakakikiligon. Katanya wili ini na pagibatan tanmaya. Aduh.